Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Opera o Dr. ni Elaine Batan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Kimberly, usa ka grade 11 student, taga-Alogan, San Cebu. Punto legal kining akong suliran. Dili man gud ang akong mga ginikanan ang nagpadako nako. Ang ako mang lola, unya karon dako nako. Magpapapil naman ang akong mama. Gusto na ko niyang kuhaon. Aron ninyo hisabtan, ingon inang mga panghita po. Sige Miriam. Ako sabuton kini si Kimberly kung masugot ba. Sige. Bye. Kinsa di ay to lola? Ang imong inahan. Kalit lang ni kontak na ako ay. Ug pa ato tag syudad. Ha? Kaya nga naman. Kaya to nakunok ka pa eskwelahon dito. Maong pa ato ta. Siya na siguro ang gasto sa imong pag-eskwela. Pero, la, Wa ka ba di ay malipay? Magkita na mo sa imong mama? Ha? O sa katuig pa lang ka nga gibilin niya nako dinhi. O karon grade 3 ka na. Magkita na unya mo sa imong mama. okay naman ko tinikod. Ay, Kimberly. Day, sa pagkatinuod lang. Maglisod ba ako sa pagpa-eskwela nimo? Usahay gani, maglisod ko para bahon nimo. Pero kami eskwela man gyud ka, mong maningkamot ko. Mao nga adtoon ta lang ang imong mama sa syudad ha. Uban man bitaw ko. La, Uy, kadako na nimo Kimberly. Mingaw na kay ko nimo nak. Kasi di abot? Ay, Darius, mauna ni si Kimberly nga tong kamagwagang anak nga dito ni Mama Masing sa probinsya. Uy, amin ni Papa nak. Amin sab ko, mamasing. Sige. Pagsukat ng Miriam, aron magkakaon sila si Mama o Kimberly. Ako na magpalit og soft drinks. Biyaan sa muna ako, maha. Mubalik ako. Naon sa batong banan nimo Miriam? Nagkadaghan mga patik sa lawas? Nagbisyo gihapon? Ay, si Mama. Ayaw na lang gud panghilabutan na, ma. Diri na noon, be. Aron makakaon na ta. lola, di ko kanahan din eh. Namanik na lang ta sa atos probinsya. Bisan maundang lang ko sa akong pag-eskwela. Kung dili na nimo kaya, dili lang ta din eh. Kaya nga naman. Naon sa man di ay kakim? Basta, di ko kanahan. Kimberly. Ma, dara imong gisugot na ako. Kaya ba nimong suguon, oy? Di abi na, be. Kay timplahan na niya ako akong giluto. Oh, nanong asin man eh? Ingon man kapalit kong asin. Ay, kanahan ka mahang bataa ka. Bitchin, may akong gisugo ni mo. Ayay, ma! Suguon gani ka, maminaw kag taro. Agay, ma! Basta na, ma! Basta na! Recorded by X Thunder Gaming. Grabing makabuna lang ako mama nako, nga murag nagbunal og iro. Dili taong iyang pag-isip nako. Mga bunugod ko sa bunal, wa ko makatilaw anak ni Lula. Maong nag-away sila si mama og Lula tungod nako. Unya, Sukad ni mo gibili na bataan ako. Wa gyud na katilaw na ko bunan. Ako'y nagpadako ining Kimberly. Nung sakitan ko kung halos patyo na lang na nimos bunal. Ay, pagpanghilabot ko nung sa ugos pagdisiplina ang akong anak, ma. Kay inahan ko, og anak ko na. Dili ka na makataranganon, oy. Kaning imong gibuhat sa bata. O, tanawa. Tanawa raw sa kaway batasan na ng bataa. Kimberly! Balik ka na!
probinsya, Lola. Malinawon naman ta dito. Kim, pasaylo ako ha. Nagkita man gud mi pag-usab sa imong lolo dinhi sa syudad. Ug nag-uli ming duha. Minaw na, nangatok na silang tanan. Bahala na lang ni. Mulayas ko din eh. Bahala dili mo kuyog si Lola na ako. Mabalik ko sa probinsya. Uy, Kimberly? Tiyuan na lang ko ninyo ni Tia. Uy, paano ba na sinula ni mo? Ganong ikaw ramang usa. Di pa barangay yung taton imong inahan aron mo tagam. Kitiaw mo nagdaghan kaayo kag mga bunog oh. Ayaw na lang, Tiyo. Masuko niyag maayo na ko si Mama. Samok na kaayo. Idiot. Oh, si mama na nini mo eh. Ayaw kong itong Tiyo ha. Mabunalan na sana niya. Oh, Padunggon di ka sa mong istorya. Hello? Nas Kimberly diha, Jose? Ha? Una aman, ingna ko kay kuhaon ako. Gibunog ni mo ang bata. Pwede kang ikiha ini, Miriam. Unsa? nahadlok siguro si Mama. Wala ko hilap din niya ni atong higayuna. Ang tod nga na peso ang akong papa, og mibalik na diri si Lola og Lolo sa among lugar. Og nila nasab ko mipuyo. Apan wa gid ko hunong nga kumbensihon ni Mama nga moadto sa ilahang tod karon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, dili ang akong mama ug papa ang nagpadako nako. Ang akong lola. May katungod ba gud si Mama nako? Wa ba day katungod ang akong lola nga mao'y nagpadako nako? Ikaduhang pangutana, katong dito pa ko sa kamot ni Mama, bunog kaayo ko sa bunal. Makatarunganon ba si Mama siyang gibuhat nako? Kay ako man ko na siyang inahan. Ikatulong pangutana, daghan ang miingon nga pwede ko noon na kung ikihang akong mama siyang gibuhat nga pagpamunog nako. Pwede pa di ay na bisag inahan ako siya? Ikaw pa to katapusan. Hangtod karon, magsigi og samok si Mama nga kuhaon ko niya. Magkapugos pa siya nako, bisag dili ko ganahan niya. Unsa may akong buhaton, palihog, tabangog tambagi ko, kini ang akong suliran, Kimberly. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog for the day ang inyuhang madungog og ako mohatag og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal, personal, emotional nga mga pangutanag, mga problema atong problema sa atong love life, ang mga gipang ghosting, ang gibuwagan, gibiyaan, mga nagmaoy ipadaan ang inyuhang suwat ha. Ato na paggahisgutan, atong pagkastoryaan para maka-move on ta guys. Ipadaan nyo ang suwat be. Suliran_612@yahoo.com. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyuhang mga sulat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kumpleto ang inyuhang pangalan, hinungdan, sinugdanan na ng inyong mga pangutana o problema. So, ayaw mo pagduha-duha, di mo maikog, di mo
2x2. Ayaw mo pagkaguol kitang tanan bahoy na atay mga problema. Ay mo kaguol ana no na kanang kuan ra gyud no. Unsa na? Puro ra gyud kalingaw-lingaw ning kinabuhi o dili uy no na atay problema tanan ha. Unya na kay mga madala nga mga sulat unya unsa naa siya'y mga mag-send manggod na kog mga messages ba nga mamalihog lang gid ko nga adto lang gyud ipada didto ha. I'd like to thank Christine Extin Chua no ni message na hello Attorney Ian, a follower of your post. I admire you for this. So thank you guys nga tanan for your like and for your follow no nya kaning mga messages po ni Rexon Marie nga tigpaminawan ko sa DYHP 612 Cebu diri sa among sitio Campo Biasong Bonbon Cebu City. Kini ang akong suliran. Thank you Rexon Marie. Also kang kisa pa ning mga nag-send na to no. Beh, nagtanaw ko sa ako ang Facebook. Ang nag-message na ako ni mga estudyante, oy. Okay, na yung mga mangutana, with regards to mga annulment, mga pangutana, sige lang, I will reply to you, no, later on. Pero thank you kayo for your messages. But I would like to say hi to Ma'am Carmelita Paradero of Minglanilla, Cebu. Hello, ma'am. Kumusta mo? Thank you kayo for always listening to our program nga kiniyang akong suliran. Okay? Unya, ang atuang letter, send away day. Mag-quote for the day ta, guys. Wa magus Dr. Obra. Naanad tags Doc Obra. May naidaghang bound nga quote for the day. Pero di pa lupig sa Attorney Elaine. Do what you can with what you have where you are. Ingon si Theodore Roosevelt. Meaning to say, kung asa ta tanom, ug asa ta, no? Pwede gid ta mo bloom, pwede ta mo tubo, pwede ta mo dako. No, we just do everything and do our best. Make good, make do, ug unsay naa nato, no? Maningkamo ta, maka mulambo ta, pero diri. And then of course, later on, makakuan mamang gid ta, makagamot na ta, and then we can branch out later on. Mo gid na ang kinabuhi, guys, ha? Ato ang letter sender kay tago na to sa pangalan nga si Kimberly Diay. Taga Aluginsan, Cebu. Oy. Kami Tagalogin dyan. Ay, ako nga may si Hana, Manggilimutan, Pernasarons, Canada. Pero ang imong pamilya na lang. Hello? I'm sure ang ihang mama, I know, maminaw. Nakalimutan ko sa pangalan sa mama ni Hana, Manggilimutan. But nakaadto ko, na-meet po na ako siya. So, hello tita, how are you? Mobisita mi diha pohon. So, unang pangutana ni Kimberly. Matod pa niya, dili manggod ang iyahang mamagpapa ang nagpakadako niya, ang iyahang lola. Naaba ko ni katungod ang iyahang mama, wa ba di ay katungod ang iyahang lola nga maoy nagpadako niya. Actually, parental authority, ang relationship, no filial relationship will always be between the mother and the child. Kaya ang nag-anak nimo, di man si lola ang imo mang mama. Of course, we understand nga ang nagpadako nimo ang imuhang lola. Mo nang wala kaayo kay connection sa imuhang mama. Check ko na ko ni pila edad ni Kimberly. So si Kimberly, pasamatod pa niya, dili na mo diyang ginikanan. Unya, karon, let me check. 17 years old si Kimberly, no? Unya, karong nadako na siya, ngarong 17, almost 18 naman siya. Feeling niya butan-butan or nibalik na siguro ni ihang mama. Kasabot ko nga base atong drama, tungod sad no nga basinagyo ni resentment si Kimberly. Walang pug kakabaw Kimberly, or maybe it's also true nga medyo nasa gid kay gamayng kalagot mo na di sa jud kaganahan butan sa imong mama. Labi na karon nga na nakaybuot, hapit na ka nga mahimong full-fledged adult, no? Nga feeling nimo wa gyud katungod imong mama nimo kay wa man siya, pero legally speaking na morally of course I understand that you would feel nga dapat ang mas naay katungod imong lola. So ato lang gyud ning balansihon dihang dapita, no? Ikaduhang pangutana, katon dito pa ko sa kamot ni mama bunog kayo kusbunal. Makatarunganon ba si mama sa iyahang pagbuhat? Ato nako kay ako kuno siyang inahan. Kabaw mo, sa una ba, kaning bunal, normal maninamo. Ako nakaagid kog bunal ay kanang nakasuway kog bakos. Ako pa'y mupilis bakos nga ilatos sa ako ang mami nako, no? Pero usay chinilas, usay lunit, luhod, hay kumplito, uy, hapit kay kumasud sa ako, no? Sa una, ingon ana nga klaseng disiplina, okay ra na nato. We thought that was normal, and
in moderation lang basta makatilaw ka, dili lang pod nga nangabunog nga samad na gid ta to that point, no? Or nag-hemorrhage na ta basta dili lang pod ingon ana. That was a way of disciplining us. Pero with the passage sa RA, Republic Act 7610, anti-child abuse, siguro sa mga changes pud sa behavior o batasan sa mga bata karon, murag di na manggod kaayo acceptable ang kanang mga ingon-ana nga klase sa pagdisiplina, no? So I think to me, dili ko nga dili makatarungan because to some extent kumopre ang pagdisiplina nimo, pero not to the point nga magkabunog-bunog ka, magkasamad-samad ka, and it will take days for the wounds to heal. Kay that can be dangerous already. Basin child abuse na gyud pud na ang tawag ana. Pero siguro kung dili lang kanang mga minor pasakit lang gamay, piti lang just to remind you na mutarong ta, siguro dili. Pero kanang mayong kagbunog, no? So then karon dili manggod pwede kanang gitawag natong corporal punishment, no? Anyway, ikatulong pangutana, daghan ang niingon nga pwede ko nounta na kung ikiha akong mama. Sa iyahang gibuhat nga pagpamunog nako. Pwede ba basin bisan inahan nako siya? Actually, the answer is yes, no? Although makasabot ta kay katong bata pa man ka kinsa man timutulo ni mugiha. It's usually an adult nga mukiha for you. Pero pwedeng makiha especially kung ni border na gyud siya on child abuse. Yes, no? Okay, dili na lagi allowed ang corporal punishment karong panahon na lahi na gyud pagdisiplina sa mga bata ron. Tuog lang mo kanang even without the law, even maski wala ning balaod kaning RA 7610, kanang lahi na gyud ang pagdisiplina sa mga bata kay naanay mental health, naanay kanang mga huna-huna uno, no, kanang mga ising bang psychological effects sa mga bata. Sa una makatuon man ta ato pero karon di na magud siya as effective na usab gyud ang panahon. So we will have to rethink also kung unsa ta mo disiplina sa bata. Kay kung giunsa ta pagdisiplina sa una dili na work karon, no? Lahi na ang mga bata karon. Kay sa una, wa pa manggud tay gadget, wa pa manggud tay katong mga computer, mga cellphone, mga iPad, mga tab, atong duwa interaction mangyud good karon lahi. So hasta mismo ang pagdisiplina lahi sad, ha? Kaupat o and yes, makiha ka maski ginaha, makiha nimo siya maski ginahan siya because ang Republic Act 7610, no, ang anti-child abuse, wa man mo distinguish kung kinsay nagnanapat sa bata, no? So whether parenti, kadugo, or stranger, child abuse na siya. Ikaupat, o katapusang pangutana, hangtod karon, magsigig samo kuno ang iyahang mama nga kuhaon siya. Makapugos ba siya nako bisan dili ko ganahan niya? Unsay akong buhaton. 17 years old ka, you will almost be 18. I don't know when you will be 18, but I really think, no, nga at this point in time need gyud nimo nga I think suryahan ang imuhang mama to make the choice nga whether adto ba kasi imuhang mama or di, no? Hopefully you will be 18 this year and with all the more reason nga you can exercise your right actually to choose kung kang kinsa ka gusto, no? And then I hope nga mapasabot lang pod nimo. However, my dear, hinaot unta sad nga hatagan sad siguro nimo pod og chance nga maila-ila pod ang imuhang mama. I know basin lang ko, no? Kay wa man kay nimo naklarog saysay ba unsa gyud nahitabo, how bad your relationship is, how bad a mother is she or is she really a bad mother, pero magkaunsa-unsa pa ning kalibutan, isa ra man gyud kataw ang niluwal og nisabak ni mugnoy bikabuan. Imo man gyud ng mama, unya di man gyud pud na I know usara pud atong lola, pero usara sad gyud ang atong mama. I know maybe in your heart nga base nagka nasakitan ka, and that's very normal, that's also very understandable, but basin lang nangayon nig another chance ang imuhang mama to get to know you, nga mamawi, magpakainahan this time. Pasin pod nindot sad and makaayo pod nimo nga mahatagan sa nimo ang imong higay o imong kaugalingon ug higayon nga maka-experience unsa na nga naay mama. Lahi man sad gud ang lula. Lahi sad gud og pag-aruga, lahi pagmahal ang lula. Lahi sad gud ang mama. So, and I know maybe the hurt is there ba mo nang nasa gamay resentment nga buot-buot man kanako karon na lang
ka magpakamama karon na lang ka ana, maybe lang ha, paminawa lang yun pod, but hopefully no, whatever hurt your mom has caused you, if she is showing also enough nga pagbasol, pagmahay, pagpamawi, no, hatagi lang pod og chance para ma-patch up mo ha, and matibuok pug ka. Alright, mga suking tigpaminaw, keep the love. Hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.